Fighter ba rin mga ga? Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa susutong tanan. Karon ang ika-11 nga adlaw sa ato ang 100-day running challenge. Lapas atas na po, 89 na lang kulang. So di pa kayo daghan atong na daghan nga adlaw, pero ang importante, balag di pa kayo daghan. Importante nga naatay nasugdan, no? Adto na ta. Let's go. Morning tayo eh. Bangun na ga. Daga na ta. Na, let's go. Muntar ya. Kada adlaw gid mga ganun dapat di kita malimot ha sa pagpasalamat nga gitigaan pa og extend atong kinabuhi kay kani atong kinabuhi diri sa kalibutan hinulman na tani wala tay atuan diri iya ni tanan ni G. So pasalamat ta pirmi ha ay mo kalimutan na gid. Oh padayon ta. Let's go. Fighter ba rin mga ga? Fighter gid. Balag. Medyo kapoy na. Ayun na kita. Kay fighter pa ta, di ba? Ayun ha. Akong ubog akong sipon ba? Ko hapit naman ni magwa kasi manaw pa gini mawala. Ay, udi di siya mawala. Ayaw lang po. Ayaw lang po kita mawala kay murag. murag sayo pa kayo no. So sakto na to mga ga. Mga usa ka oras na ko nagdagan-dagan. Pauli na ta. Pahuway na ta. So ugma na pud pohon hangtod sa gayon. Padayon mo sa pagsuporta. Kita-kita tayo balik. Ganoy TV, ano out. See you.